your soul, let me know your cries. Let me see your sight, let me lift you up, let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one. Let me walk with you, let me smile with you, let me cry with you. Let me serve with you, let me praise with you, let me be with you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord. Sharing the love, sharing the peace, sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one, as one. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. We journey as one. We journey as one. Hear your heart, let me feel. Hear your heart, let me feel your soul, let me know your cries. Let me see your sight, let me lift you up, let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith,
serve with you. Let me praise with you. Let me be with you. Let us be one beautiful family, journeying together with God, together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord. Sharing the love, sharing the peace, sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one, as one. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. We journey as one. We journey as one. Hear your heart, let me feel. Hear your heart, let me feel your soul, let me know your cries. Let me see your sight. Let me lift you up. Let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one. Let me walk with you. Let me smile with you. Let me cry with you. Let me serve with you. Let me praise with you. Let me be with you. Let us be one beautiful family, journeying together with God, together in faith, together in prayer, together in love, glorifying
your soul, let me know your cries. Let me see your sight, let me lift you up, let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one. Let me walk with you, let me smile with you, let me cry with you. Let me serve with you, let me praise with you, let me be with you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord. Sharing the love, sharing the peace, sharing the hope of Jesus Christ.
Maayong hapon kanatong tanan, palihog manluhod. Pagampo sa Dilipang Santos nga misa, sa ngalan sa Amahan at sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. O Hesus ko, pinaagi sa putli o yamot, nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo, buhat ko, kalipay ug mga pagantos nining adlaw. Uban sa Santos nga misa sa tibuok kalibutan, ihalad ko sila alang sa katuyuan sa mga mahalang kasing-kasing, aron maluwas sa mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa mga obispo o kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Amen. Hinaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon atong lakip sa atong mga pagampo, ang paghandom sa mga kalag ug ang pagpasalamat. Thanksgiving Mass to the Most Sacred Heart of Jesus on this feast day for all the blessings, graces received, and good health offered by the Carlos family. Thanksgiving for good health and protection, all blessings received, good health, love, peace, and joy of the family and loved ones, children, grandchildren, in-laws, and my brother's family, offered by Edith Aquino. Thanksgiving for all blessings of good health, love, peace, joy, and protection of the family, success and good jobs provided in honor to my Mama Mary and to our Lord God, offered by Magdalena and Roger Papadopoulos Dallas, Brandon Dallas, and Edith Aquino and family. Thanksgiving for all graces and good health received. Petition for the enlightenment for Mary Beverly Emiliano Avellanosa, offered by Canipi and Avellanosa families. Thanksgiving in honor to the Holy Trinity, Mama Mary, Saint Joseph, and Saint Lucy, for all blessings and blessings, especially for the enlightenment, prosperity and good health, conversion for Roy and the immediate deliverance, and healing from psycho-emotional and spiritual trauma for Fidel. Petitions for the purification and sanctification for Marites and her family, and for the healing for the family trees of Cabillan, Bitoon, Piliren, Sipada, Navarro, and Orbita families. Offered by Kailan Joma and family. 8th day for the 10 days Thanksgiving for all graces received, and for the 50th wedding anniversary of Lorenzo and Bernardita on June 24, 2022, in honor to God the Father, Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Holy Spirit, all angels and saints, offered by Mr. and Mrs. Lorenzo Gabuya and family. For the souls of Vicente Sr., Leonor, Aldrin, Andrew, Amor Agnes, Edie, Kernan, all souls and all forgotten ones, offered by Tupas family. For the souls of Marcelo Sr., Marcelo Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonell, Victoria, Rosa, Tranquilino, Helen, Conching, Nicasio, Glenda, Rosalina, Prisciliana, Filberta, Paz, Jose, Federico, Valentino, Patrocinio, Migalios, Lourdes, Jaime, Delphine, all souls and all forgotten ones, offered by Edith Aquino and family. For the souls of Nicolas and Alejandra, all souls and all forgotten ones, offered by Caniti and Abelenosa family. Souls of Apolinario, Maya Lourdes, Instituto, Floro, Asuncion, Francisco, Leona,
Eulalia Garciano Nicolasa Fidel Factosa Teodulo, Apolinio Segundina Severino, Ingracia Crisanto, Inocencia Soledad Anunciación Pablo Santiago Juan, Tarsila Loreta Sabina Clotelde Andres Jesus Ananias, Clemaco Candido Calixto Arsenio Joseph. All souls and all forgotten hands offered by Crelanjoma and family. 8th day for the 10-day Mass for the souls of Dominga, Carlos Sr., Carlos Jr., Exoperia, Cirilo, Jesus, Filipa, Fernando, Maximo, Dorotea, Felix, Ines, Emilia, Jose, Petronilo, Constancia, Lourdes. All souls and all forgotten ones offered by Mr. and Mrs. Lorenzo Gabuya and family. 4th day for the 9th Mass Novena for the soul of Concepcion. All souls and all forgotten ones offered by Eduardo and Lyle Oson. 4th day for the 30-day Mass Novena for the soul of Teodulo Soronio. All souls and all forgotten ones offered by Anisita Go Tio and Primitivo Chu. Soul of Cipriano, all souls and all forgotten ones offered by Marilo Bungkalan. 2nd death anniversary of Adila Dimpaso, offered by Dimpaso family. First day for the 9-day Mass Novena for the 7th death anniversary of Raul Mejorada, all souls and all forgotten ones, offered by Marlena Mejorada. Soul of Francisco Sr., all souls and all forgotten ones, offered by Didit Natad. 9th death anniversary of Victoriano, all souls and all forgotten ones, offered by Lini Alisna. Death anniversary of Domingo Cervantes, offered by Aida and Ernesto Olaa. Soul of Anisito Cagado, birthday anniversary, offered by Jonah Cagado. Soul of Arlene Salvia, offered by Salvia family. Soul of Apia King, Soti, Binisa, Graciano, Lucila, Agustin, Josete, Jose Oy, and Antonio, offered by EDT. Nanglayong pagbalik alang sa pag-ampo sa proseso sa kanonsasyon sa alagad sa Diyos, Arsobispo Teofilo Camomot, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahan mo kanunay nga buhing Diyos, ang iyong grasya o ang gugmaalang kanimo. Mo ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isipari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kagalingon, makanunayon sa pag-ampo o maghihatawon sa gugma, alang sa kabus o sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan o makanunayon panig-ingnan, o makita sa simbahan na angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip tinaan sa imong kaayo alang sa pagpasinangog ng imong alagad. Mapausanon kaming nangalupo kanimo, ngayon itugot ka namo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo amang Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygo na imong ngalan, moabot ka namo ang imong hinghurian,
Matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Ang ganang naman sa dagadlaw, imatag ka na mo karang adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Inan nga nagpasaylo kami sa nakasala ka na. Dili mo kami tugian sa panalay, hinan mo amo sa kami sila. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami mo kasasala. Harinong sa oras ang kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karang sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Hear your heart, let me feel your soul, let me know your cries. Let me see your sight, let me lift you up, let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one. Let me walk with you, let me smile with you, let me cry with you. Let me serve with you, let me praise with you, let me be with you. Let us be one beautiful family, journeying together with God, together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord. Sharing the love, sharing the peace, sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one, as one. Together in faith, together in prayer. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ng gugma sa Dios,
ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaniya. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandan kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dinhi sa iyo ka. Ginoong Diyos ng buhay, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagapasalamat kami kanino. Magdali kami kanino tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ilong Jesu-Cristo, bukong anak sa mahal. Ilong Diyos Cordero sa iyo. Ikaw na gawag sa sala sa kalibutan, kaluhin kami. Ikaw na galingkod sa to sa amahan, dawatan ang Panginoon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang ang labing walang dulo, Jesu-Cristo. Uban sa Espiritu Santo, ilahat sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mabangko kita. O Diyos, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag, aron pag-andam o katawhan nga hingpit, alam kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhan, ug tutuli ang tanang mga nagtuo kanino,
sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Mabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa nasahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan, o patalinghog kamong katawhan nga atoa sa layo. Gipili ako sa Ginoo dito pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalitdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, ug taguan ako niya diha sa iyang subunag pana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulubuon ko ikaw, o pasidunggan ako tungod kanimo. Apan ningon ako, kawam lamang ang akong kahagop. Gigamit ko ang akong kusog, sa wala lamang hinungdan. Apan siya ang hatag kanako hustisya, ug ang maganti kanako. Sa wala pagami ako matao, gipili na ako sa Ginoo, aron pagtigom sa nagkatibulaad, nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahon. Niingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunhay sa nga banay ni Israel, ug sa pagpahiuli sa masalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan. Daigon mo ikaw, Kay gibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako, ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw, ano sa ako mo lingkod, ug ano sa ako mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Imo giusisa ang akong mga pagpanaw, ug ang akong pagpahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo, sa paaging katingalahan. Sapagkat tinuod, ikaw ang nag-umuy kanako.
imo ako nga gibuhat dito sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paaging nga mahadlok o katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhat. Daigon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Nakaila usab ikaw ug maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa pagod. Diha nga giumul ako sa kahilagman sa hinta. Daigon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paging katingalahan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako, o magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Og sa hapit na si Juan mamatay, mingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may mianhi, o dili ako takos, bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham, o kamang tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
alang sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niabot ang panahon nga si Isabel, manganak na, ug manganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan o mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya. Ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa nga kasimana ang bata, niangna sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ilang nauntang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan nimo ng iyang inahan, ayaw, Juan ang inalan kaniya. Ningon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala niya ng ngalanak. Unya misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya, unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod nining mga butanga. Namalandong ang tanan na nakabati niini og nangutana. Unsa kaha ang kaugmaon nining bataa? Kay takaw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Nitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya dito sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Hindayon ikaw, O Kristo. Atong gisaulog karon adlaw mga kaigsuonan ang fiesta ni San Juan na magbubunyag. Pitsa 23 pa karon, unta pitsa 24 or ugma atong saulugon ang iyang fiesta. Pero ugma pitsa 24 saulugon man ang fiesta sa Sacred Heart of Jesus. Mao nang gibalhin sa simbahan. Tibuok gayud simbahan nagsaulog karon. Dili kay ako rin nagbuot-buot nga sa ulugon kining fiesta ni San Juan karong adlaw. Tibuok simbahan sa tibuok kalibutan. Ang fiesta ni San Juan nga magbubunyag karong tuiga pitsa 23 o karong adlaw. Kay ugma fiesta sa Sacred Heart of Jesus ug sa Sabado sa Immaculate Heart of Mary. Nakaabot pa ko sa panahon nga matag Hunyo 24 kung maglakaw-lakaw ka sa daan, sabligan kag tubig. But kinsa pa kay nakaabot na to ni ana kay fiesta lagi ni San Juan nga magbubunyag. Kunya bunyag man, tubig man ang bunyag, mao nga sabligan kag tubig ug di ka kareklamo. Gani sa seminarista pa ko, nag-round south me. Sus dito dapit sa may Moalbual batingali to. Gisabligan mig nagsakay mig sakyanan ha. Gisabligan mig tubig sa kanal. Tubig sa kanal. Bayo na lang kay muragwa na kay ko ka dungog ug ingon ani karon. Nasabligan kag tubig, labi na tubig pagayod nga hugaw. Tubig sa kanal. Kinsa man si San Juan nga magbubunyag. Matud ra ba sa atong Ebanghelyo karon, nag-ingon ang mga katawhan, nangutana sila, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa? Kaya nakapangutana man sila, tungod kay ang iyahang pagkahimugso man na katingalahan, na maurabay ato ang Salmo responsorio karon. Daygon ko ikaw kay imo akong gibuhat pinaagi sa katingalahan nga paagi. Katingalahan nga paagi. Katingalahan gayud ang paagi sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Tungod kay mga idaran naman ang iyang mga ginikanan.
So, lisod na unta gayud nga mataw siya, pero nataw pagayud siya. So, nangutana ang mga silingan, unsa kaha ang kaugmao nining bataa? Dito ba usab ka na sa Ebanghelyo karon? Ang una, mao kini, tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Sa English pa, the hand of the Lord was upon him. The hand of the Lord. Kung makakita kag amahan, naglakaw, kuyog sa iyang anak, kunya ang kamot sa amahan, naa sa kamot sa anak, makaingon gyud ka pagkanindot sa amahan. Ang amahan gyud may nindot. Ingon ana niya ka pinangga ang iyahang anak. Gawas pa gyud na pinangga para kanato murag protektado kaayo ang bata. Mao pasabot aning the hand of the Lord was upon him. Lahi pinangga gayud si San Juan nga magbubunyag sa amahan. Ikaduha, matud pa dinhi, nitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Midako sa lawas ug sa espiritu. So sa ato pa di ay si San Juan nga magbubunyag lig-on, lawas ug kalag. Ug gikinahanglan kayo kini labi na nga moadto siya sa disyerto. Masayod kahapon unsa ang iyang kinabuhi, naasa sa diserto, unsa ang iyang pagkaon, unsa iyang sanina. Ngunang kinahanglan yun nga lig-on siya. Ug ang ikatulo matud pa sa Ebanghelyo, naghisgot kini nga magpuyo siya didto dapit nga awaaw, hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Nagpasabot nga nangandam gayud si San Juan nga magbubunyag. Nangandam siya tungod kay andamon niya ang mga katawhan sa pag-abot ni Jesus. Mao kini ang iyang ang kabubuton sa Dios alang kaniya. Ang iyang pagka-precursor, ang iyang pagpangandam ni Jesus. So, una sa tanan na ang kamot sa Ginoo anaa kaniya, espesyal siya. Ug kita usab kitang tanan, walay pili. Labi na kitang mga Kristiyanos, espesyal kayo kita sa Diyos kay dinihugan man kita. Dinihugan kita nga pari, propeta, ug hari. Ikaduha, ang Espiritu. Nga kinahanglan usab kayon pang Espiritu. Kay isip usa ka Kristiyanos, usa ka Kristiyano, kita kinahanglan gayud nga mubarug, kinahanglan gayud nga maningkamot, kinahanglan gayud kita nga musangyaw ngadto sa uban. Kinahanglan gayud kita kabaskog, lawas ug kalag sama ni San Juan nga magbubunyag. Ug ikatulo nga mingadto siya sa awaaw aron pagpreparar sa kabubuton sa Dios kaniya, kita usab kinahanglan nga magbuhat sa kabubuton sa Dios sama ni San Juan nga magbubunyag. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak kabugtong Ginoo nato. Nagipanangkon sa lalam sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisatos sa sugo ni Poncio Pilato, bilansang sa krus na matay o gilugong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, magalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaanditan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Maglingkod palihog.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamao. Alang sa pagdaig ug paghimayat sa iyang ngalan. Alang sa pagpupuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Nagahalad kami gasa dinhi sa imong mga altar, Ginoo. Pagpasidumog sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag, nga mipahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan, ug mipaila sa pag-abot na niya, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kami. ibayaw ang inyong mga kasing-pasing. Amang ibayaw nagdos. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug mataran. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Anay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanino, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon, dinhi sa among pagpasidungog, kang Juan nga magbubunyag, nga maoy nag-andam sa dalan, sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tawo, o gihupon mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatawo niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay. Ug bisan diha pa sa tiyan, niulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, na mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag, diha sa mga tubig na nabalaan, pinaagi niya nagibunyagan. Ikaplagan mo si Juan na tako sa pagpakamatay, sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa ubang sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong, ang imong kahalangdon among isinggit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Malawas og dugo ni Hesukristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanino. Mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usang. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, upanginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo maiula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtubo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, miningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, na angayan nga moatuban ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinindong Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinindong usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaunon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Daga silang tanan sa pagsudom sa kahayag sa imong naon. Kalili kaming tanan, hinua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga hinayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumog ug himaya, hantod sa kahanturan. Karong magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nagitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, naimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay na naa kaninyo. Ano sa kanin? Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanina. Panipamulong mo lamang kung mamaayo. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkete sa langit ng kordero. Nangamuyo kami, Ginoo, nga ang imong simbahan sa iyang pagkalipay, tungod sa pagkatawo ni San Juan nga magbubunyag. Magdilaon ta sa tinubdan sa iyang bagong pagkatawo, na mao sa Yesu Kristo, ang iyang gipasiunhan pagsangyaw nga umaabot. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon o mapuanguron amahan, nagaangkon kami sa among mga kasalanan, o mapaubsanan kaming miduol kanimo, aron makadawat sa pasaylo o kinabuhi. Miduol kami kanimo sa among panginahanglan, aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19, nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghanyo kami kanimo karon, imo kaming sud-umon, uban sa gugma o pinaagi sa maliman mong kamot, wag ta nga ang kahadlok sa sakit o kamatayon. Pabalika ang among paglaom, o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal, alang ining sakit, o sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini. Panalangin ang among mga paningkamot, sa paggamit ni ining mga tambal, nagimugna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila, kinsa nagbudlay, alang sa maayong panglawas, maunta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos o puangod. Ihatag kanila ang kamayuhan sa pangisip o panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod, batok sa sakit. Nagaampo kami alang nagtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ilang maayong panglawas, panalipti sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay, alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan, ang amo untang kahingawa o kaluoy, alang sa usag-usa. Magsudong kanamo sa paglabang nining krisis o magtutol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, kinsa buhog hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahamturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangalihupo, dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay, gikan sa tanan dautan, o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Maria, kayuhan sa masakiton. Iyang po mo kami. San Jose. Iyang po mo kami. San Rafael Arcangel. Iyang po mo kami. San Roque. Iyang po mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyang po mo kami. San Pedro Calungsod. Iyang po mo kami. Manindog palihog.
Ugma, Pizza 24, Biyernes, atong sa ulugon ang fiesta sa Sacred Heart of Jesus. High Mass kita ugma sa alas 5 nga misa. High Mass ato pa, doon na kita yung mga insinso. Unya sa Sabado, ang atong misa sa fiesta sa Immaculate Heart of Mary, alas 6 sa buntag. Nagang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kami. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyang po kami kasasala. Tarunod sa oras sa makamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ang kadinikan ako, sumalak sa imong tulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyang po kami makasasala. Tarunod sa oras sa makamatayon. Amen. O ang pulong na himong tao. Ug nipuyo siya, uban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyang po kami makasasala. Tarunod sa oras sa kamatayon. Amen. Iampo mo kami, santos nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesus Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami kanimo Ginoo. Ipabanaw sa among kalag, aron kami at pinaagi sa pahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa manayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinutyan, karon sa gihapon, hangtod sa kaangkuran. Amen. Mayong hapon sa kanan. Mayong hapon. Tabay sa paglakaw kay kita man nagsuon, ayaw lang upabilin aron makakuyog ka sa panaw. Uban tabay sa pagpangita
sa uban nga nang nawala, aron kini mapamatian ang kasinatian nga imong gibati. Managuban kita